Higit mo wala ang reward na to sa ato ang pag-honor sa Ginoo, pag-honor sa ato ang manunggan. Kaya ang Ginoo mo gamit po na sa permi yung tao. Sama nga ato ginikanan, wa ta bitong nga diri nga way tao gigamit. Sama nga nagtrabaho ta kanang gamit ng mga tao para magkasulod ng trabaho. Pareha ko dito sa Alcobar, ko kaabot dito pa ako igsuon. O i-welcome yun ako si nakikita namin dito simbahan sa Alcobar si Joy Lam o si Dave, no? O, kita-kita kami dito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O amin din mo, daghan na kayo ang atong makauban rin simbahan nga doon na sa lain-lain bahay sa mga kanasuran karon. Siguro mo na ang mga ministry nga gihatag ni Pastor Chris, pero taliwala niya na ako pugit sa dungog ni Pastor Chris nga nabuhi-buhi nga sa mga kaigsunan nato nga nag-abroad. So ako pasalabasan kay diyan na ko taas-on og istorya. Ang ako lang yun nga ika sulti sama sa giingon Pastor Chris nga ang inyong isulti imensahe ninyo. Kaya ako ra basad ang magkuano niya, ako na ni bahinon. Una sa tanan